Kasi gaulan. Kalan. Uy, pagbakul-bakul sa Gaulan. nag-video. Ay, ikaw na to itlog ha. Ay. Unsa man ganin? Nadyo kay mga fans out there. Sa dyan yung mga celebrity, oy. May tao sa danan. May tao sa danan. Mami. Zombie Town. Basta na champagne. Ah, Mga 20 na daw siya, guys. ikaw mapay-pay? Gusto ngit-ngit. Yun na lang ko. Order ako. Okay ra. Pasok mga suki. Alit ako, tagpuan na, 5.20. Jadi buras mag-grocery yan. Wala ka dapit. Ano siya? Ano na nino? Asa nga lang ano yan? Dili lang. Magkaon mo. Kaon ta guys. Tilyokan. Lumba may lumba. Video ko. Ano ba ka bala? Sound eh. Iplukon lang para mag-focus. Ay, kada nga mangga. Kami girang reject ang pagkalito mo. Dili nang mo. Kaya lang. Tamis mong gunang reject. Yes. Diba? Watermelon na yun isa. Isa ka watermelon. Hello! Kami karon diri sa fruit stand sa unsa ni siyang lugar ah. Basta Cagayan gyapon. Mandag ko dyan yung braso anak dyan. Dagko naman. Isa gusto mulok ba? Sir, nara sir. Oh, boleh sah. 100. Berapa? Sexy ba kaayo sa gadlok doon? 3 kilos. Tara oh. Yeah, bet. Ba't ako cellphone? Basta ate. Ayaw na lang sa kaos.
Basa na hoy. Shake it. Tara, sa naway. Parang gwapo sa big boy. Tulog. Magana ni kumapun ba? Mawala dayon na taga. Isa? Wala kayo nagtinda karon ba? Okay. Saan ba tenda? Gabasa-basa man ang world current. Like, oh my girl. Girls.